Hahay nako, bagong buhay, bagong gutom. Anak ng bata ba, minti lang gutom. Ya na pa'y mama, di pa'y ka ba lamang itag-diskarte? Ang bata na lamang itag-diskarte. Minta na lang diskarte karon no? Uy, motor mo din ni Papa Ben? Agay! Tama pa. Mapriso ka! Ah, ang 5,000, ang sulat-sulat ba? Ginagawa mo. Kung kuan yun, para tapos tayo kuan karon. Manto bay. Kung ako manto. Ay, nara. Sabi, 5,000 ba ni? Uy, 5,000 dyan. Sige, 5,000. Dami akong butang 5,000. Ginagawa mo. Kuan. Siya, 5,000. 5,000 siya. Pinina rin ko ng gitna ng bataan ni abot naman ko ni sa masakyanan. Uy, wala man gyapon. Uy, nalaging motor diri. Uy, murag. Nara man di ka diri. Nung sa ka diri? Sakto kayo makina ka ma. Nga naman. Ikaw tig-support na ako ba? Parang may mapalitan Unsa man na? motor ni Papa ba? Ay, nay mo palit ani ba? O, ay 5,000. 5,000 ka mahal. Anong palit si mong papa? 5,000 mong baligyan. Agay! Hangul-hangul bi ko ni Chloe me. Magtarong ka ba? Sa maning wala naman ni mo naunaan aniya. Kana yung motor si mong papa. Kaluoy ba ka na ibaligay 5,000? Mahal gyud palit ana. Ay, sus ma. Uyo lang diya. Ma, basta safety first. Yun yung motor ng Papa. Safety first yun. Sige, pagtarong yun. 5,000 ka mahal ana. Buy now. Kabal ba kapag palitan si mong papa 80, yung muna ni mo 5,000? Iyahay ba kayo makapalit ana? Ayun, ibaligya be. Pagpuyo dihan yung trabaho ni mo be. Ay, sus si Mama. Basta, safety first. Lagi niya siya. O, safety first. Safety first, Yamaha, original na ba na pagpalit? Na, ay pag kalo-kalo diya, 5,000 na. Pagtarong yun diya, day. Importante ba ka na ha? Kaya mo ni gamit si mo pas hato sa trabawan, sa iyo pang pag-eskwela. Sus, wakay to sa 5,000 na. Nadoy siya sulat yan ang 5,000. Ingon ni Google. Yun, sige. Nadoy na. Gulo na kung naong ni mo lagi kung kung ingana ka, mabaligyan yung 5,000. Pagpuyan ng trabaho ni mo. Stipot lang kaliya. Ma, kaya ako rin bahala. Ma, kaya malbiyak sa yung anak. Bulha. Basta, kuya lang diya. Stipot na ka lang diya. Di- Pagtarong yun diya. Stip. Lah. Naligi baligya lagi nga kuan yo day. Baligyan na day sure ka day nga baligyan na. Ay, ote, oy, balik ka. Diyan ni te. Agay! 5,000. Oh, Ay kabrato ra ba ani eh. Yamaha ibaligyan mo 5,000 day. Nga magdi ka saban si mong papa na day. ay, sus. Ay, kabala ka diya, te. Oh, mahal na yun ang Yamaha, te. Di pa kaling mahal po te. 5,000 po ni te. Sige, palito na ko day be. Oh, biyang bidel. Ah, Ano yung istorya diya? Hindi. 5,000 na ha. Nara. Thank you. Agay! Mapriso ka! Ano ko day? Sige te, salamat te. Oh, di ba ma? Ako ma. 5,000 pesos ni ma. Nara ma, nara 5,000 na siya ma. Mayo Chloe ba siya? Bakit kini nga bata ba? Dami ka bright ni mo Chloe ba? Safety din ang motor sa papa ba? Tukan jadi nga bata ba? Ano uy kinuot na tata. Uy ta ki balik tong palit sa imo. Ay, tara ma, adto na ta ma. Uliin to sa balay kay, simbalik ka to. Ta. Agay! Tana. Mapriso ka!